Yo, oy, kani. Isip member na kanamo sa mong grupo. Mag-celebrate me. Mag-celebrate me. Kasi celebrate ako pila na. Okay, kaya boss. Tagay taron. Boy, automatic boy. Di na to pagugon. Awa oy, boss. Pila ko boss. Hard na to boy. Tanduway boy. Ito boss. Alitin na boy taman mga hubog. Magdali, ya. Atong Boss. yan boy. Boss. Dali. Ay nang, Ay na, di ba ginamit boss? Kailangan sa libo boss? Ano ka boss? Oh, kani boy. Ito im, automatic na withdraw. Gagoy! ako, ano boss? Sa ligi ko boss, kay ako boss, sukad. Tulo na ako napatay boss, bisag dili ko apil sa mga ganggang boss. Ano na? Kaman tawo na di mo napatay isa man. Aw, na mga iring. Bagtok. Gagoy! Bugal-bugal Usa. man ang imuha boy pagtarong boy. Ah. Seryoso boy ba? Ah, tira lagi. Basig tangtangon ka na pao ni Ay, mo ayo boss. Ah, okay, okay. Magawa rata nila. Ah, sige. Okay. Magwata. A few inches later. Ay, kay magisugo boss. Ay, kung basig nakalimot ka busing ko. Okay boss. Busing ko. Di ba kang dugi kayo tong sugot mo ba? Uho na kayo ko. Oh, ayaw ka ba Lahat ko. Abtik ko. Boy nako. Aw, Unang member ba ito? Kanang madawat nako. Automatic abtik na. Paano masabi? A few moments later. Na lagi oh boy. mo na imong boy. Baguod ba lagi? Bagoon lagi minusa ba na ako pa magsugo boy. On parang pagkay minusa ni mo. Boss, Isa, tara isa, boss. isa, isa. Oy, Usa tawag mo na? Boy. boy maoy. Ay natawag kag boy maoy oy. Isa man na. Boy looy. Boy, lo. man mo dai. Boy lo oy. Dati ako kag kuyaw laban na. Wata rin, unsa mga oy? Luta. Mo na Sama ako may gidawat ni mo busing man. Sorry. Sorry boy. Oy, boss. oy, nung dan lagi na itong bagong membro boy, boss. Pizza. Nakuan lagi ni. Akong game na noy. Uhaw kayo dito sa ubos, kinakaguan sa mga tao. Oh, kuyaw lagi na mo to. Pero inuwi ko tanawon boss, kira ko lakaw. Sama na. Boss, tirahan ko eh. Sabta lang kay sa member bagong grupo na to basig ingani Uy, ikaw diri lingkod boss, unsa? Busing ato ni kanay mo ni mga bata isa dai. Minus pa rin bod. Kini minusan pa sa Kalaw party nako. ko. Gan be. Igana. Bahala ka kinakaguan sa mga tao sa akay bagay no. Taman magtinaluhay na lang mo. Ako'y pagano ni daw nga. Ikaw na lang boss. Ako'y busing ani. Sa Ay, man nung Ako dan na, lagi. sige, bato-bato, Pik. Mag-uwas. Topik. Sa man Topik mo ginsem daw mo tagay. Gansit ano naka urot na oh. Okay. 1. Kinakaguan kasi mga tao to. Okay, 1 2 3 go. 2 by 2 pick. Oy, Hindi ka, ikaw tagay. unsa man ibang membro sa mga tanga man? Tagay na na. Itagay na ni. Tay, wa lagi minus udah itong may membro boss. Tagay si Busing dia. Si Grilio. Oy, sus, naunsa boss. Ano boss, ano boss? Okay pa ni boss. Lupa sudah itong membro boss ay. Kalmahira kasi naratol na po sila. Dali ah ba, dali ah. Sige sige. Si Grilio. Yo. Kalma kaya pa naman tagay. Pas. Sorry boss, sorry boss. Kira boss. Matay dyan yung bagong membro boss. Wazo, bulok to di boss. Wazo, nung dahil magkatao boss. Mo na, Tagay una. Tagay ay si ilo tagay. Tagay una wa. Matay buluka dyan itong bagong membro boss ay. Boss! Kaya uy! Uy, anong ikaw ang unahin? Inong mga si Busing dapat yung nun. Matay ulit ko na itong bagong membro boss ay. Oh, kinaulitan sa boss. Ops! Ay sa kay Murag, ikaw may hunahin inom kay ulit may kapagkatao. Ambisa na ako sa unang hawid. Boss, tapuan sa ito sa akin. Dignay, labis na boss ba? Good kayo, bay. Sa may mga bog. Timing, ano ba sabi? Batay ni, tawag na ko bay. Ala. Boss. Ito ko kauban boss. Itong kahintawag na ko boss pag gapon sa hapon boss ba? Itong kauban me. Patay, kilimot ko boss. Patay mo apil ba to sa tong grupo boss? Boy, boy. Ito sa tong grupo. Oh, mas lupit ito na lupit ko to. Unsa man to? Ulitawo to or minyo? Itong buwang. Umido. Boss, matay boss. Kalimutan niya ko sa mo apil to grupo. Kinakusudahan tong bata boss. Akong barkada to. Assure lagi ka kung sunada to. Okay, biro to boss. Byudo po to. Biro. Pila ka mo anak? Po. Asawa. Pero dili isa ha. Wow! Kusa na to sa tong grupo boss. Byudo to. Oh, biro. Matay halos member no byudo. Byudo ni. Byudo pud ka. Ya byudo pud to. Oh, boss. Naunsa naman yung mga member ni halos mang byudo tanan? Oh, boss, biro. Matanong ka no, pila ka mo anak anang sud nimo? Po na boss.
Buo na, bilib ko na bata ah. Patay daghanag anak. Kuya og trabaho siguro na. Kuyaw, Ja, kumusta naman to dito? malay ito, balik ko na ito, basig. Usap ito ng kwanto ba? Boy, magkaduda ko, putay na to, boy ba? Malay po. Unsay patay boy? Labaw bugang bulak boy. Una-una nakatawag pa ni Jabuhi patuto. Bulok, mga boy, bulok ka. Matay, bulok ka, boy. Kaya boss, ato doon, to boss kay. Ja, asa man pila man ka basig daghan pag gasolina magasto ana. Gadyo na ba tong Ano to? Mga, gaya, mga dohang minuto, boss. Kamatay. Sige, isip kursunada sa kunang bata ah. Kuya, Atong dungon. oh, Automatic ahong gasto tanan. Oh, tara, Ano kay. sa tanan, busing Matay, ko. pila to kanlaw. Eh, sa suway, problema na auto to gamito na to. Ah, tara boss, limang tuig na ba ito? Ato balik ko ta. Minus, magkakayo tawag ni boy, pila auto na ko boy. Tulo. Oh, Tara. kadungog ka. Matay, ito, Okay bata na ba to. to? Diwaman, boss. Kato mataak. Kung sila ito, bata to boss. Ayun, nagpanghinambog boy, di. Oo, di ka na. Kapit, Ayun, tao boss. to. Tara, kay sayang kayo to. Ata, atong dungon. Mabilib ko to, tara. Nakalimot ko. Kasi nakalimot. Nakinumdum. Oo, di, nakinumdum, day. Isa man na. Nakahinambog. Tara boss. Ay, sa paminaw sa to. Ang atong mansin, boss, yung bantay. Ato pa kamo na nang duha mo na, boss. Oo, di po, sakto rin bantay sa itong mansyon to boy, kamera duhare, bala. Sige, boss. Yan salig yung bukari. Tara boss, kay bilib ko to boss. Sige, sige, nay, nay. Ka, bala mansyon to. Matay na. Eh, wait. Sige, sige ta. Let's go. Tara boss.